Asok kinji oh. Ay, nandres mo ajay. Masajilutin na. Siyempre, apoy nga raw. Pakakita ang dapoy nga matigas asaw. Matalang nga talaga. Jali bro. Hindi dyan kagyan, di bro. Di ko pisinan ano kan. Reklamo ka, reklamo. Pasahid mo at kapi na. Sabanat to yun. Islamo na trin ito, urok na. Ag-awis-awis, ag-picnic, maturong mo lagayam. Nalpas ko mo lang amin na yun. Nagsitsapit na po yan. Pinatulungan natin ang tao. Agreeing ka titan, altawin. Nag-awis-awis ka nga picnic tapos maturog ka lang dito. Napuyata ka raw. Nakapuyatan man ay. Nabanog ka nga nagsalswait. Nagiti babae nga. Ha? Sino nga babae? Giti kachata siya mo ti pagchatan ta. Ulay, nagtaraki kong lalaki. Siyempre kada churak, kurewan. Tulungan ako dito na eh. Hanapin ko kaam. Kaya tani ay. Mating pagpakalaman nata, kita ma dyan ay, inapoy nga lulutuwag, baka naksitain. Narta ka lang rin, kinitam ko man. Kaya, ada ko ako dito yun ay, papanaman ay. Kaka naputot. Kakti ko aw, kutsara aw, lang masinate. Kita mo na lang nga ta. Kariring mo, di ka pa yung nagdram house. Nako. Putok bait. Pinaputot Nagluluta mo nga apoy. Pakita mo din naputot nga apoy. Katik pay. Kita mo na lang nga ta. Nako. Ano? Asa na ako? Umayam. Katik aro natin ito may kat. Ay na, ala. Naputok Suto mo na gaminahin. Ala. Ha? Mangmangan ti ko ata. Tanga. Ito tang gobyerno, hindi pa Alay. minaluktan. Naulagat at tatay ka pa nakagat. Ni, di ka maksok ka raw. Naputot. Tati kong kunak sa nyong kay. Galang. Yay. Ay, kini anak bulok na talaga. Naputot ka raw. Mami niya tayo malandaw. Sabanan. Pati kasta. Yay. Ay. Natay ito tapasinte, hindi pinaluktan. Galang mga lalay nga. Kurka. Yay. Ay ko, naputo ka raw. Nagkapan Tawa ka nga tawa kasi laka lamuruyot. Kanya sinagapan natin na lamies. Insublim na yung magkakatay ko ka. Kisabanan. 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 Kat. Ano lagay panuno mo yan? Nyaki karkarigat. Maya tayo dyan. Mayat. Mayat. Kisabanan ako sa'yo. Bade. Kastalat estelaw. Naman. Muso mo yan. Ano ka nga talaga na? Mong muna po dito. Mayat. Paninahin, pasait niya pa mo tini, abay na. Abay mo lang. Baka tumahon. Yan. Sige. Ang kagalati ko balangag. Nay, isigang tataw. Dahil pagkalaak. Jay langit. Jay, nagalawan din eh. Awang narod na yun na huwag ka dyan. Tani ay. Jay kagala, mumalagaya, magdamag ka pa ilaang. Malangag lang. Ha? Maday, ruot pa ilaang. Isang taon tati sinigang. Balangag lang dito. Bulukan. Balangag kayo. Ito talaga tama natin yun. Kariling na lang. Ama mo kwakain na. Siya yung pamala bulong balangig. Ni. Naksit. Ito balangig kagkakaubusanin. Oh no. Ito bisukol basit. Ito asok kinji oh. Nandres mo ajay. Masajilutin na. May samay. Tawag mo kadwa na. Yung
nga tatinakan na ito. Luto-luto mo ito nga may sana. Ay, mapo. Ami. Huk. Yung sagpot trip kinuhugay. Oh, yes. Alam, boy, parta ka ba? Day. Paburo ka ito yun. Pagburo ko muna damot ano may sapot-pot. Manayan? Kisa ba na, may sa ektarya tika balaag dito, basta lang tinaalam. Mag-iusip. At yung around. Yay, mabalatan. Nagtipid ka mo tunin. Bilang pa ini, dahil sa mga pulap piraso. Kung ano lang makangkutan, kanya mami natanong. Sige, Ngayon, batay mata na eh. ha? Sika mo taglutaw. Baka, Ipaigit matan, mabalatan. baka na maksite. Pinagasok. Siyempre, apoy nga raw. Pagkitaan dapoy nga matigas na sauk. Matalang nga talaga. Jali bro. Hindi dyan kagyan, di bro. Di ko pisinan ano kan. Reklamo ka, reklamo. Pasahid mo at kapi na. Takakano pa nga tao. Oh, mapuin natin nga to. Apay ate, bago mo kastoy, puro mo asing karga na. At ati pagkata nga bukuong ako. Puro. Ni, akong pelamos na. Ata, Puro sa mo ti bugo mo. Tanay lamas, lao mo na. Ipe. Imasay. Pagkata Ning! nga. Sa ay lamos nga naalatat tayo na eh. Ito naman. Dua pa yata. Iparaba mo tinay. Tawag ita, stem. Nya, ta. Stem. Stem. Oh, nya Tagalog ti stem. Standby. Nya raw. Nalingkaw ka talaga ya. Ha? Hindi ka raw. Siyempre awon sakit ka. Punay. Timing eh. Panakacham-chambanan. Nakita mga tangay, baka matya na nata, wandang tatoy, basi na titanong na ngayon dala. Nagkadunga-tanong tanipispan. Boy. Timing eh. Panakacham-chambanan na yung masata. Natay. Merti ka mait. Sa pulak ti masidak sakto nakita kayo. Kito yan ko na. Ito na Siguro nga tunukon ta remedy mi ang mga sumangpat ka ang kanya mati ni na. Ipiksa mo pinagkangok mo. Ano di ka pala sa bila? Pero tikan. Di ka lamanak pa sa mambit boy. Yakang ba man ata? Pasul-pasul Ipiksa po. mo talaga pinagkangok mo. Duduwa kami nagpiknik, nadagdagan man ang. Pasul-pasul po. Pre, makanatuin. Hindi mabalin o kaboy-kaboy ka. Okay, nabingay-bingay ato yun eh. Boy. Nagado ata na eh. Sobrami ata nga para kanya yung aduan Oh. Bingkro daw kaya. Kasagano si Gay. Ang kanta na madagdagan na eh. Kasi mo ni Bagley. Awanti ko na. Apa aja ng dress ko bali na jay. Dagdagan tayo karot na eh. Napik sa mga nataw eh. Ito ni Kasagatan Gastining. ngayon. Pang tinunong na masato. Ay, wala ka ni garot so punta pagikak. Barbaring no mapunna tayo. Basta ka ma. Boy. Matimsang sangatan na. Hindi ko ah. Jay. Ay, sigay ti sa balay. Tumati tayo may balod. Kaya atalang mo tisikit ti sangat. Sige karot. Ngkan. Jay. Ang anong maluton sa kala sumampay. Tatay madipay. Awang pa. Hindi ka pa yung sumampay. Chamba nga ron. Tato ti ko nada nga chamba. Sige. Nagapti ka matang ka di. Paitain. Panagkalati ko ah. Pulong sa bata. Di tayo na eh. Nagbudol fight tayo damdama. Hindi kasi nagburi ka niyo. Ay, double fight kaya. Ha? Double fight. Sige, takan. Lutong pa dito yan eh. Paspasan nga ron Hindi kami mga pagdalo sa ato. Makinis eh. Una yung boy.
Nagkinis mo't kan nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degreaser. Mahit nga pangikat ti ko ata, ti tumangkin nga grasa. Mabalay mo Tamay. lang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay, Mahit alam na nagdalos sa kadena na ni. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang ti 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Alam ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato? Kanyak Kaya motor mo ay. pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na din sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo lang is nakadagrasa na ah. Kita man Pagagatangan nga ikasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka dinak. GR4 Degreaser. Oh, Kita mo na Magmayat buya na dalos ni. nagkinis na rin na eh.